Mami sa Mahal ako. Mahal niya. Murag artistahin ba? Opo na. Oh, kasi gapo ang amahan ang anak. Dito ha? tinuod dong anak mo dong. Mega ate Isil mo. Patay mo pati. Mamaalang lotion. Kuan na mong good mi taga ibo ba? Same rami ug kuan. Pero si Isil na din siya balay sa Dika 4 de dong no. Kanin sila kanin para dumagiti din sa airport naman ito. Asa per balik. Niya si ate koyo pa na namo. Kaya kuan man ni Singapore man si ate gikan si kani sila Australia. German. Germany. Germany na. Grupi. Nakadagag violet. Oh, kay violet kay kulang niya. Okay, mao di. Kasi siya gusto ko violet. Una ka wala violet na. Kay kuan man na no. Success. Dini pagawala no. Ring na. Kuan ko dito sa Diyan mo pairing. Ay apa pa rin siya. Asa man mo pairing. feeling better ko na siya. Na feeling better sila. Ina. It's reality. Nang adto man ka ni Mama Mary, mo na feeling better ka. Feeling better siya kay gihilot man silin. Gani. No, nangilog lagi na siya sa akong payo. Dito wala mo kalok sa. No, dali dito no. Hira bitaw yung okay na. Okay na. Tapos tita, wala lang taon siya kapayong. Ang gamay malandungan sa mami ko. Oo, matabunan na mas dako sa. May gani ni hugbo na ang step sa una. Lagyo. Nya, di pa sa dinani nga talos. Mahaw daw sila. Paniud to naman nato. Na may ningon mahaw tago. Paniud to naman nato ron. Ay sige. Ito naman ka na. Nade. Mau di kinade ng video. Igod na sa kira. Hala. Ano? Nakasangit. May sisilin ko. May maaraw ako. Uy, Bitaw na. nakakita gid ay silin. Manggod. Nakakita gid ay silin nga sakto na niya. Ang Imong sapatos. Nagpa-picture na sila dyan. Sino? Wala pa. Simala. Yan yung ayan, papicture tayo. Mangi-isa. So yun siya guys, nagkapundok mi guys. Yan na. Wala ko si Api. Dili ko tiga. Hindi siya vlogger. Di siya taga Ako yung driver. di siya taga vlogger. Basta may air. Di siya taga vlogger. Pero bago yan. Bago nang bitukon. Bagong ano nilagay. Oh, bago man na. Oh, Asa? magpipita dili. Ay ka lang ha. Magpainitan sa isa. Kayo lahat? Kayo sa likod? Ano man?